ang gitudlo karon ni Kristo kanato mao ang pag-maintain og maayong relasyon sa usag-usag. Aron dili ta magka buwag-buwag, di magkaaway. Kay ngano man importante kayo ang duha o tulo. Yang sagad mag-away kana magyud duha o tulo. Sa inyong balay wala pa mo nag-away. Kaya nagpuyo mo diyan, mga duha, tulo, ana. Yung maura ba dayon ni magkinusmuray sa mga naong? No. Nga, tungod ana, kay nag-away naman ang duha o tulo, ba nag-asawa, duha naman na, punas anak. Kaya naapag yung ugangan nga, utros ang libakera kayo. Wa na, gaaway na. Nga, niingon man ang Ginoo, hain gani or kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan ana ako sa taliwala nila og makapangayo sila bisag unsa og ihatag kini sa amahan kanila. Nakaron dihas balay nag-away naman ang banag asawa diwa na duha tulo ang resulta wa na say Ginoo mo na gitudloan tas Ginoo og teknik or pamaagi nya unsa man tong tulo ka steps. Nomdo mo ato? Itong ibasa karon ba ni Reverend? Kung ang imong isig katao, nakasaan ni mo, or nakapahiubos ni mo, adto asiya na kamurang duha. Pasabot, wa usay libak-libak, ayaw usay ipanabi sa laing tao, ayaw usay ipost sa Facebook. Nguban sa dayon day po sa Facebook kalamig yung patyon aning atong kuyog nga wagi ana nya makahibaw din tibo kalibutan mo comment kinsa man aday isa da nahibaw na ka oy ngutan na pa ka ana nya wa intay kalibutan ang gilibak ana so ayaw na siya ayaw sa ipo sa Facebook ato ah kun ang pare nakasa ato as kwarto ay lag kumpiyansa. Ana sikreto ko na ba? Secret. Nya dito, pailha siya sa iyang sayop. Unsa may hinungdang nahiubos ka niya. Nya kung dili mo dawat, mo dinay pagdaog saksi, mga usa o duha. Katong aktual ba nga nakasaksi sa iyang gibuhat nga mao'y nakapahiubos ni mo. Nya kung dili pa yun mo to, una pa isulti sa simbahan. Kinsa man ning simbahan i-announce din sa pulpito tatay mo ang pari lagi makahimo ana i-report sa pari or sa mga authority sa simbahan pero sa sikreto gyapong paagi niya kun ang authority sa simbahan mo patawag ninyo mo patawag sa niya niya husayon niya di lang gyapon mo tuo di gyapon mo angkon ang ikaupat unsa naman isipa siya nga langyaw o kobrador sa buhis. Sama na, kobrador sa buhis, mga makasasala. Ang langyaw, langyaw, wakakaila. Pero doon na biya'y sumpay na sogo si Jesus ni ini. Ingon siya, kung ang usa ka langyaw, gigutom, pakana. Kung ang usa ka langyaw, giuhaw, painna. Kung ang usa ka langyaw, hubo, bistihi. Kung ang usa ka langyaw, masakiton, alimahe, huwag ang usa ka langyaw gani, way balay, sa iyang ingon, pasudla sa inyong balay. So kung ang imong bana nangabit, nahiobos ka niya, imo siyang gidool sikrito, nangabit mangkadong, na, buang ka diyan, nangabit ko itong taka, nagtabi, ah, doon ay nakasaksi, gidani mo, o bitaw, nangabit kabit, bitaw mo sa kisilingan, doon may ana, naong gayon, ah, di kaya pumuangkon, pero bana na ni mo, ay, mong gireport simbahan, magpahusay mo spare, nga rin mo Padre Ciano, niya ako mong atubangon, muingon lagi po rin mong banak, Padre, kapataka, lagi din tabi ining asawa, masali siya, ango-ango naman tingali ni, ana, ang samay mong buhaton, isip asawang buutan, isipan na lang to siya nga, langyaw, stranger, or tax collector. Ang samay mong buhaton, igabot sa inyo. Ha? Imo siyang tinggan o dili? Tinggan. Muti mo yung kaniya. Ngayon ka, mga una ta, stranger. Doon na to siya. Inya, iniglakaw na niya. Stranger, doon. Iglakaw niya pa doon sa kabit. Inga, ito, anang stranger ay. So, di na ka mahiubos. Kaya di naman to ni mo ba na stranger naman.
Nya dantay mga tulo ka adlaw ni uli ingala ni uli ang tax collector dai. Di na ka magsigi og kanang gumbol. Nya ingon di siya, gutom man ko dai, ingon di ka ana gigutom sa stranger dai. Sige sa stranger ha, ako sa kang lungagan. Lutoan kay pakan aman ang gigutom. Uy, nisuod mas imong kwarto. Okay, banag na ni mo. Mutupad man ni mo higdaw. Sa may mong buhaton. Huwag na rin ba na gisogo sa Ginoo? Di mo ingon na ka diya. So, siya. Ay, bana man din na ako. Awa, natupad na mo din itong. Kinana mas yung kwarto, di ba na nanani mo? Kung nasa imong balay, stranger. Musuod ka nis kwarto, banang. Sakto, dili? Sakto. Oh, buhata na ninyo. Pagka daghanak, hang malangit. Daghang kay malangit. Ang unang malangit, ikaw nga nagtuman sa sugos Ginoo. Sa ngadto-ngadto, kanang imong banang buangon, madutla na sa imong kaayo, lamdagan pagis Ginoo niya. Kinsa tong duha o tulong nga magkatigom, naamang Ginoo, makapangayo, makabisagunsa, niya nagkahiusa mo sa imong banang stranger. Wag ah, siguro, magkuyog pa to ang kabit. Gala, diwa ka stranger sa inyan, kuyog na. Ana, o di magkahiusa na mo. Aporting ni Dotas, gracias Ginoo. Sa unang pagbasa, ngayon diha, ang himaya sa Ginoo, milabaw sa kapanganuran. Matod pa ni kaning kuang giingon ni Ezekiel, nakita niya nga mi lupad ang himaya sa Ginoo. Daghan kang kamatay diris ubos ang hastan taga templo nga matay, pero ang himaya sa Ginoo milutaw nga tus babaw. Sa ato pa, ikaw nga nagsunod sa Ginoo, dili ka mamatay, dili ka maapil ato mga dugo nga ming sana pasa dito sa templo nang nakahugaw-hugaw dito sa templo. Di ka maapil sa kahugawan. Dadon ka sa mga kirubin, dadon ka itong putig sinina nga nakita ni Ezekiel sa unang pagbasa, labaw sa kapanganuran. In short, ang ato di ay kasulbaran sa atong mga relasyon nga nangabungkag, dili ang atong kaugalingon mo'y makasulbad. Muending ragintag pinatiyanay ang makasulbad, maurag yun ang pagsunod sa pamaagis Ginoo nga naagid ang gugma, naa ang pagkamahigalaon o guwa yun pagka-possessive. Dili ta mangontrol, dili ta possessive. Ato lang ihatag ang tanan nga kaayo, bisan pa man ang isukli niya ng maong tao pulos mga binuang. Kaya di naman na animo concern kung magbinuang siya, maapil siya itong gipamatay sa anghel. Ikaw nga naghimos maayo, maapil ka sa dadon sa Ginoo, kuyog atong mga kirubin nga musaka labaw sa kapanganuran. The glory of God. Munang ningon si Kristo, kinsa tong mukuyog nako, mag-uban ka nako, magbuhat sa akong mga pulong, og mamatay uban ka nako, mabanhaw uban ka nako, og makatagamtam sa himaya sa akong gingharian. Og bisan asa ako, atua usab siya. Kanindo tunta kamong tanang nanimbang, di nagin mo magyaw-yaw dito sa inyo, no? Mga tuog manoon mo diya. Mura mamog mga kirubin na way pako. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katauhan. Ang Ginoo, nagdasig ka nato na iyang mga katauhan sa pagsinabtanay o paghiusa kanunay. Busa mo dangop kita sa atong mga panginahanglan o ban sa pagtuo, muingon kita, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, kamahimo pa siyang ligpon sa pagsangyaw, sa pagtulunan ni Kristo, umupalambo ang kayusahan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong nasod nga karon gihulga, sa daghang kahiwian ug kadautan nga pinaagi pag nga pinaagi sa pagsinabtanay sa matag usa ang tanang tao magkahiusa sa pagkabuot sa kalinaw ug kaisahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni COVID-19 virus
Makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Katalimhugi kami, Ginoo.